Hello, Mom! Mega! Mag-feeling pa mo po parang atong kagahapon nagkuan jud ko na not feeling well ko man sa pag-appointment ulit dahil ko diretso kay grabe kasakit sa kong ulo. Init pa jud kaayo. So nagmotor raman ko guys, nagpatod ako sa akong pag-umangkon. Patod ko sa akong ang appointment kahapon. Tapos, ulit pa dayon ni, magpaniod to kay Murag kapoy jud ko na feel na ko ang kakapoy. Kay kana lagi gahi pa kakong ubo and then isipon po gahi pa akong ilong so akong gibuhat kagahapon ni uli o diretso gikan dinhi sa Quezon City din uli ko sa San Jose del Monte. And then paghuman nagpa-massage ko, nagpa-home service ko diri sa office, nagpa-massage ko kadi na matabang ako ang kuan kay wala man mi dapat ta is hilot so wala man manghilot ani wala mi kailang manghilot so nasanay na jud naanad mi ba nga nay mga pa-massage, mga home service pa-massage so nagpa-massage mi kagahapon pa-massage ko kagahapon guys tibuok lawas. And then, pag human pa massage, before ko natulog, nagtuob ko para mukawas dito kung singot sa kong lawas ng tuob ko, wala na, pasingot lang dyan ko para dyan mugawas dyan siya ba. Ako, si ubo, ingon ana, and then, pag human nakaligo naman ko ganyang buntag, tapos, karon ng kan ko, ng laba ko ginagmay. Wala sa akong laba sa mga biddings kay sunod na, next week na nako nalaban or next kan pa. Next week, weekend pa. Wala man ko na grocery. Tapos, ang human, nag-prepare ko sa kong dalunon kay karong Monday guys, ugma, sa gabi nakoy lakaw padulong sa Baguio. Kauban akong duha ka friends. Tapos nagsabot mi nga magkita na lang mi sa Cubao. So nagprepare ko magdala na lang kong maleta kay kapuyan ko kanang pakbag ng dalon taga may rabi akong pakbag. So pila na ba mi ka days? So, 29, 30, 1, 2, 3. So, mag 5 days mi. Mag-stay pa man sila sa Manila. So, abangan ninyo. Okay, sa akong mga kauban, guys. So, ano to? Prepare. Dilipat na ng akong i-prepare. Kurang mga kuan. Mga panglakaw lang sa akong i-prepare. Wala pa na akong isulo lang mga pantulog. Ay ako pang gano'n na kung pila kong doon pantulog dapat lima pa akong pantulog diba or upat kay 29 sa gabi sa gabi 31 to 3 kaya ulit naman mi sa 3 so mata guys abangan nyo kung sinong kasama ko, guys. Bye-bye. Guys, napalit ba? Kamay kaayo. Agahapon. Lechon baboy dito sa mall. 1/4. 400 dito siya 1/4. So, kamay na kaayo. And then, may hanggisan pa ni hapon kagabi ang lechon. Then, pag karon ka na may sobrang paksyo na ako na nami ba ko kahang tinimplahan yes so ahos naman gamay naman siya gamay ra pud ang gi utang